tigkawat diring maisa! Patay! Ay, salamat intaon. Anago na gyud akong mais. Woo! Uy. Ug lain ni ay. Nakwaan na pud akong mais oh. Laguta gining si pangawat diri sa akong mais uy. Kinsa jud gay si pangawat diri ba? Naglagot na jud ko ba? Nakwaan na pud ako ang tinanom nga mais. Hilig jud kay anagon ning mga tawana ba? Kusog kay mangaon pero di ka ba lumananom? Karon. Naglagot na jud ko. Hiringan ta mo. Kabalo ko inaarong orasa tingkawat na pud mais. Manghiring ko diri. Ma, nanang mais mao? Oo. Diri lang sa kadyana. Look out ka diri. Ako ri bahala dito. Sige ma, dagan na ma ha. Kanta-kantahan ra ko ni para di ko mahalata. Wa jud ko masayop ko. Naa na gyud. Maugi ning tigkawat sa kuang mais ba. Karon lang ka. Listen. Nangawat na po si Madam. Kanta-kanta pa. Hiring ko si Renz. Ako rin sa hiring ko sa imo. To the song in my heart. Mao jud ay ning tigkawat sa kong mais oh. Kakanta-kanta pa. Karon ka. Padulong jud ka sa mais ha. Paksiong gani na ni mo ron ah. Impas jud ka sa kuha. Melody has come. Dam, ang gaba, di magsaba. Masakpan na juga madugay. Impas juga. To find release. Oh, the time has come Hala, buwat-buwat, tingog oy. for my dreams to be. Hoy! Ikaw na tigkawat diring mais ha. Karon ka! Patay! Sakpan ko ni Rafi! Unsay rapi? Matulpo jud karon! Naagalasan! Kuara, nakahiring ng tag-iya. Sos, nananong pa, di pa unta ka sala. Sakit jud sa Pinoy, mga tapulan. Hay, ambot na lang. Gaksul, di ka be? Pag-unsa man ka diri bayot? Namiss di ka, Renz. Ah, namiss di ay ha? Okay, Renz, I love you.